Mabuntag do. Okay na ka do. Kato ka do. Okay na ka. Daman-daman eh. Yung daman-daman ko. Wala ko kagit ubir eh. Inato de. Nga to na yung feeling do. Nato de yung feeling no. Sayang nga ito eh. Sayang kayo. Pero okay na to. Ito itong dawatan yun. Mubon na tayo, mubon. Parang. Gano'n yung TV. Pag ginana na yung preso. Are bye. Yo, what's up? May muntag yung tanan diha mga ano. Another day, another life, another blessing na sa tatong tanan. Karon August 22 na ta. Nakapit na matapos ang buwan sa August no. So, karon kay nami tukar opening ron sa Founders Week sa RMC no. Ya, hit nami. Danay pa dong. Nya karon ning gabi na pa may duwa day. Tas game na mo para third. Idol para champion mo mga idol. Ayun na idol. Nalsagid. Ha? Nalsagid. Ana bra. Good luck ninyo ah. Ha? Ilutin nyo ang Nasam ka? May tan-on mo dia. la Italia ganiya. Nya, garas. Okay. Okay ra na. At least dili siya nagaras. Ayo do. So, ato na ta guys. Let's go. Oh, balong na may ato sa kuan guys. Ano nga pala yung vlogger, di putol-putol po na pala. Mabitin man mo tanaw na. Ay, nakikuha siya ba? Classmate mo sir tinapay no, seminaryo no. Ha? Ano sa tinapay seminaryo? Nagkuhan siya. Nagkuhan mga gapon, nagwali ng mga gapon. Alpinir mo to kayo. Nahin mo mga philosophy teacher gapon. Sabi na accounting graduate ka. Philosophy teacher mga gapon. Gunagang senior. Wala ka ng senior pagi kayo. Senior ya. Senior man. Sige sir. Ya gimana bapak itu lagu tak jig. Galing mga Senior kayo. gamit yung mga words of wisdom ng mga gapon sir. Ito mga words of wisdom ba? Ang sarap. Wala. Si James, ang open mo. Ano kita mag solidarity. Ada aja hey. Galing ang audio eh. Abur Ryan. Yeah. Ada to. Ay, hubog na. Hubog Kalau kita angkor kaya to kamura. Wala, hubogin kain no, brother. Kain no, bro. Ikaw tumingin na. Ang hubog din na makakabaro. Oh, sakayin mo ka Kuya Ryan. Hula. Go. Hula. Go, ako po go, ako kay kaong go. Malamam. Joke lang mamay. Joke naman to man bro. Grabe. Lapit na magsugod guys. Puntok na sugod guys. Ting. Aray na dinaguan. Oy, buang. Ano ba yan, Peter? Pulo, wag kita pagkita. Tawag guys, magsugod na ni guys. Sugod bito. Basta magsugod na ni. Okay ra ka pre? Sabay to basket eh, sab.
og lawas away. Uday murag. Dara akong team. Muna miyos na to. Dali makan ni. Ay, dala di ay. Ma'am. Nakos ba Twitter si Apil? Nakos ba Twitter si Apil? Green team. Shout out mo kay Galo TV ba ni? Galo TV. Atot. Hi. Try mo ni siya ikatong narikilit ay tabugon. Abdi ka raya no? Abdi ka! Pwede doon? Pwede doon, day? Wala, di namin makuha na dahil tagak. Wala. Video. Unsa man pala man? Tissue na gan. Okay. Saan? Tingin ka? Lawan. Dito nag-taping eh. Lisod kayo. Lisod kayo. Lisod kayo taping. Kani? Nindot kayang hair. Ano man? Murag unicorn. Murag hair. Hornets mo sila? Oh, hairnets. Hairnets. Ayun, sa limos na sila. Suko makader. Sa orange. Yoy. Lain kayoy. Ayaw. Kusukay ka Buchira? I see you. Kusukay Buchira buwang eh. Tara? Ilan eh? Let's go. Sir. Mina ba? Sir. Bye. Goy. Thank you, go. Salamat sa sponsor. Salamat sa CRNC. Pandemic mga Buwan. Salamat sponsor ka, plate ikaw, pre. Imo to yung video. Sa Katong. si ko mo to, oh. Apel to. Hipos. Ito tagkaon dre. Okay. Nasudan eh. Nagtos na mga baka. Halang-halang. Baka halang-halang. Nasudan.
Bate ka ni. Gutom kayo. Ano kaon mga ga. So, kapoy yung lawas guys. Kuy tarontog niya. Tukar mi ganiha no. So kato de mong tukar ganiha kay kaon ito. Opening sa Founders Day sa RMC, Founders Week ba. Basta kay founding anniversary ron sa Cebu Roosevelt no. So, manamig tukar no, uli ako nakukaon. So, matugos ako, relax ako dere. Kay napami kan duwa niya. So diretso siya tapuson mga ga. So anad ko nga nalingaw mo no. So itong video kaniya murag medyo di kito siya nindot. Medyo klaro. Pero murag naanad naman guro mo ana. So ito sunod higayon. At kung makita pa nyo balik na kayo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Ganoy TV, Anoy out. See you!